PSRP. Nilangkob nga hisgotanan. Ang Kristohanong kinabuhi. Semana 2. Uluhan. Usa ka sinumpay kinabuhi. Aron masabtan kung unsa ang Kristohanong kinabuhi, dunay maayo kaayo nga ilustrasyon sa Biblia ug kini ang may kalabutan sa sinumpay nga kinabuhi. Unsa man nga klase sa kinabuhi ang Kristohanong kinabuhi? Kinabuhi kini nga sinumpay. Una, kinahanglan masayod ta sa uluhanong pagsabot sa pulo nga sinumpay, ang pagsumpay. Ang pagsumpay usa kini siya ka teknik nga nagtugtong sa duha ka mga tanom. Pag-usa sa nilangkob, dunay gihimo nga samad sa usa ka tanom o nya ang lain nga tanom isuksok ngadto sa niadto nga gisamad sa tanom aron nga ang matag or gitawag og tissue ni ana nga tanom mamutubo pag-usa. Ang atong relasyon sa Ginoo dili lang siya naa sa ang sa pagkahimo nihang magbubuhat uban sa binuhat. Apan ang relasyon nato sa Dios mas talong pa niya na. Maminaw ta sa ipaambit sa atong igsuon sa basahon nga Life Messages Volume 2 Kapitulo 58. Unsay gipadayag sa Biblia ingog nga kinasang-ang relasyon nato sa Dios mao nga mas lalom pa kaysa pagka magbubuhat niya og nato nga binuhat. Labaw pa sa masabtan o sa pagsabot sa tao ang kinaiya niining relasyon na. Ang kini mo ang Dios buot siya nga dunay nausa nga kinabuhi diha niya. Ang Dios tong kinabuhi ug ang tawhanong kinabuhi nasagol pag-usa aron mahimong usa ka kinabuhi. Dunay hulagway niini sa kinaiyahan. Nagtuo ko nga nasayod ta nga ang tanang pisikal nga mga butang sa kalibutan usa ka hulagway sa espirituhanon nga mga realidad. Balik-balik sa Ginoong Hesus ni gamit og ilustrasyon sa common nga mga butang ngadto sa espirituhanong mga butang. Sa gingarian sa mga tanom putlong gikan sa punuan, ang sangang dili kaayo mamunga og isumpay kini sa mas himsog og mas mabungahong punuan. Kining kahikayana nga ginganlang pagsumpay nagpakita sa pagkausa sa Dios ug nato. Ang alawiton ni A.B. Simpson gilansang nako sa cross uban ni Kristo nagpakita niini sa ikatulo nga istansa. Sikretos kinaiyahan na ani ang gilubong bating gisumpay maayo bunga mas tamis dato. Ang una-unang gipadayag niini nga alawiton nagikan sa Roma Kapitulo 11. Og ikaw nga ihalas nga kahoy olibo gisumpay diha nila ug nahimong masika o malambit sa gamot sa katambok sa kahoy olibo. Giputol ka sa kanang gitawag sa kinaiyahan og ihalas nga kahoy olibo o gisumpay ngadto sa inugmat nga kahoy olibo. Ang sangang dili kaayo mamunga ug sumpay kini sa mas himsog ug mas mabungahong punuan nga olibo ug karon nagpahimulos na sa datong pagsangkap gikan sa mga gamot. Ang mga sanga nga gidugtong dili siya sama sa kahoy nga gidugtunganan. Kay kung sama sila kinabuhi, di na sila kinahanglan nga idugtong o isumpay. Ang sanga nga isumpay sa kahoy dunay gitawag og mas maayo nga or mabungahon nga punuan. Kasagaran nga mahitabo mao nga ang mabungahong punuan madaog niya ang katong dili kaayo mabungahon nga sanga. Kana ang kinaiya or kahimtang sa Kristohanong kinabuhi. Si Ginoong Hesus nga punuan sa paras mao ang mas maayo nga punuan. Usa ka adlaw pinaagi sa pagtuo o tungod sa grasya gisumpay ta ngadto niya. Ayaw pakagamay kini nga pagsumpaya. Nagpasabot kini nga dili lang wala lamang kay usa ka kinabuhi. Ang imo kinabuhi nimo karon duha na nga kinabuhi nga gisumpay pag-usa.
Sa nagpahimulos ka sa kadato niini nga inugmad nga kahoy olibo, ang imong mabuntog ang imong dili maayo nga kinabuhi ug mulambo na dayon ka. Ang gipadayag sa Biblia nga kinasang-ang relasyon sa Dios ug nato mas lalong pa kaayo sa relasyon sa magbubuhat ug sa binuhat hangtod mudangat kini sa pagkausa sa kinabuhi. Kalabot nining matang sa pagsumpay, dunay duha ka dapit sa bag-ong tugon diin makita nato kini nga ilustrasyon. Ang una naa sa Juan 15 versikulo 5. Ningon kini, ako ang punuan sa paras, kamo ang mga sanga, makapamungag daghan ang magpabilin nako, ug ako diha niya, kay bulag ka nako, wala mo'y arang mahimo. Ang ikaduha, naa sa Roma 11, versikulo 17 o 24. Ningon ang versikulo 17, apan kung nangabali ang ubang sanga, ug ikaw, ay halas nga kahoy olibo, gisumpay diha nila, ug nahimong masig o malambit, sa gamot sa katambok sa kahoy olibo. Ug ang bersikulo 24 niingon kay kung giputol ka gikan sa kahoy olibo nga ihalas ug kinaiya ug gisumpay nga lahig kinaiya sa inalimahan nga kahoy olibo, unsa pa kaha kining natural nga mga sanga nga masumpay sa kaugalingon nilang kahoy nga olibo. Doon sa itulo ka mga bersikulo nga nagsulti kalabot sa kasinatian nato niini nga pagsumpay. Ang una mao ang 1 Corintios 6:17 nga nag-ingon siya nga nausa sa Dios usa ka espiritu. Ikaduhang bersikulo mao ang Roma 6:5 nga nag-ingon kay kung nagtubo tao ba niya diha sa pagkasama siyang kamatayon, masama sa gyud sa iyang pagkabanhaw. Ang ikatulong bersikulo naa sa Galacia 2:20 nga nag-ingon or daghan nato ang pamilyar niini nga nag-ingon gilansang nako sa krus uban ni Kristo ug dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo na ang nabuhi sa sulod nako ug ang kinabuhi nga gikinabuhi ko karon sa unod gikinabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma nako ug naghatag sa iyang kaugalingon alang nako. Karon tan-aw nato ang talamdan. Dunay 7 ka mga Roman numerals. Ang unang duha ka Roman numerals namulong sa kinini ang kahulugan sa pagsumpay. Ang ikatulo nga Roman numeral naghisgot sa prinsipyo sa pagsumpay ug ang ikaapat naghisgot o namulong kalabot sa kahikayan nini nga pagsumpay ug ang katapusang tulo ka Roman numerals ang Roman numeral 5, 6 ug 7 namulong kalabot sa atong kasinatian niini nga pagsumpay. Karon atong tan-awon ang detalye sa matag Roman numeral. Ang unang duha ka Roman numerals namulong sa kahulugan sa pagsumpay. Aning ang Roman numeral 1, isip mga magtotoo ni Kristo, magkinabuhi gyud ta sa sinumpayng kinabuhi. Sa kinabuhi nga usa ta ka espiritu sa Ginoo ug nabuhi nga organikong nausa niya. Ang Dios dili buot nga magkinabuhi ta sa tinlagsang kinabuhi, buot siya nga magkinabuhi ta sa kinabuhi nga nagdepende gyud diha kaniya ug kini giilustrar o gipakita sa sinumpay nga kinabuhi pinaagi sa pagasumpay nato ni Kristo na usa ta sa Ginoo, mausa ta ka espiritu ngadto niya, gawas niya wa gyud tay mahimo. Roman numeral 2 nag-ingon gipadayag sa Biblia nga ang relasyong gitinguha sa Dios uban sa tao mao nga mausa siya ug ang tao. Ang atong pagkausa sa Dios ma-ilustrar, mapakita sa butang sa pagkaminyoon. Diha sa kaminyoon ang duha ka kinabuhi giusa aron mahimong usa ka unod. Kay si Eva gikan man ni Adam, nahimo siyang bukog ug unod siyang unod. Ang duha ka kinabuhi sama ra nga kinabuhi busa madugtong or mausa sila. Nya ubos sa Roman numeral 2 dunay tulo ka mga subpoints nga nagsaysay niini nga butanga. Nag-ingon tinguha sa Dios nya at tinguha sa Dios nga mausa ang Dios ng kinabuhi ug ang tawhanong kinabuhi aron mausa ka kinabuhi. Ang referensya ni nga bersikulo gikan sa Juan 15
versikulo 1, 4 ug 5. Ang uno nag-ingon nga si Kristo ang tinuod nga punuan sa paras, ug ang amahan mao ang iyahang amahan maoy tig-atiman. Nganingon ang kinini ang 4, pabilin mo na ako diha ninyo, maingon nga dili makapamunga ang sanga sa kaugalingon ini kung dili kay nimo pabilin sa punuan sa paras. Dili sab mo makapamunga kung dili mo magpabilin nako. Ingon, ako ang punuan sa paras, kamo ang mga sanga. Makapamunga daghan ang magpabilin nako ug ako diha niya, kay bulag ka nako wala moy arang mahimo. Unya sa letter B, nagsaysay ni siya kung saan nga pagkausa nga naa nato sa Dios. Kini nga pagkausaha, organikong pagkausa diha sa kinabuhi, sinumpay nga kinabuhi. Ang C nagsulti nato nga kini nga hunahuna sa pagsumpay sa nga kinabuhi, ang Dios nung kinabuhi ug ang tawhanong kinabuhi dili common. Ang hunahuna sa Dios nung kinabuhi ug tawhanong kinabuhi na nga gisumpay misteryoso kaayo. Unya kining lahi sa hunahuna sa tao, ang hunahuna sa Dios nung kinabuhi ug tawhanong kinabuhi nga gisumpay pag-usa. Karon atong tan-awon ang Roman numeral 3. Prinsipyo kini sa pagsumpay. Sa pagsumpay gidugtong ang duha ka susamang kinabuhi unya nagtubo pag-usa. Ang referensya nini gikan sa Roma 11:17-24 nagpakita kini nga original ta nga kini ang sanga sa ihalas nga olibo. Unya giputol ta sa ihalas nga kahoy nga olibo, unya samtang kini ang gisumpay ta ang inalimahan nga kahoy nahimong masigka o malambit sa kanini ang gamot sa kadato, sa katambok, sa inalimahan nga kahoy ng olibo. Obo sa Roman numeral 3, dunay tulo ka mga punto. Ang unang punto namulong nga epektibo lang ang pagsumpay kung susama ang kinabuhing sinumpay. Aron mahimong epektibo ang pagsumpay, ang duha ka kahoy nga gisumpay kinahanglan makikambitay sa usa ka kinabuhi. Ang uban tingali makiglantugi nga ang Dios nung kinabuhi ug ang tawhanong kinabuhi dili sama. Apan ang gilalang sa Dios ang tao sumala sa ihang rasa. Sa ato pa ang tawhanong kinabuhi ug ang Dios nung kinabuhi sama ra. Kay ang Dios ang tao sama man sa nagikan man sa usa ka rasa, posible sa tao nga mausa sa Dios o nga magkinabuhi pag-usa niya sa organiko nga pagkausa. Unya ang letter B nagsaysay nato kung unsay sa unsa nga paagi nga masama man ang atong kinabuhi sa Dios. Ningon ang B, kay gihimo man ang atong tawhanong kinabuhi sa dagway sa Dios ug sigon sa pagkasama niya madugtong kini sa Dios nung kinabuhi. Unya kay gibuhat man sa Dios ang tao sa iyang dagway, nagpasabot kini nga ang tawhanong kinabuhi sama rag kagamitan sa Dios nung kinabuhi. Sa ato pa ang kagamitan sa pagpadayag sa Dios. Busa kining duha ka kinabuhi sama gyud. Ang tuyo sa Dios mao nga ang Dios nung kinabuhi ug tawhanong kinabuhi masagol pag-usa sa tao, maghimo nini nga posible nga makapadayag ang Dios iyang kaugalingon nganha sa mga tao. Unya ang letter C nag-conclude nagsumada sa pag-ingon nga maayong sa Dios nung kinabuhi ang atong tawhanong kinabuhi. Busa masumpay pag-usa ang Dios nung kinabuhi ug ang tawhanong kinabuhi ug organiko dayong motubo pag-usa. Karon moadto ta sa Roman numeral 4. Kini nga punto may kalabutan ni siya sa kahikayan sa pagsumpay. Aron ta masumpay ni Kristo, mag-agigyod siya sa mga kahikayan sa pagkatao, pagkalansang sa krus o pagkabanhaw. Kini nga duha ka mga kining partido kinahanglan mo agi kahikayan
sa bahin ni Kristo, kinahanglan moagi siya sa kaykayan sa pagpakatao, pagkalansang o pagkabanhaw. Sa cross, si Kristo na putol, nasamaran siya. Unya dunay pag-abli sa iyang bahin aron ta masumpay ngadto niya sa atong bahin. Kinahanglan sad ta nga moagi og kahikayan, kinahanglan sad ta nga maghinulsol og mutuo ngadto sa Ginoo. Pinaagi sa atong paghinulsol na putol sa tao na samaran. O niya sa pagtuo, sumpay ta ngadto ni Kristo, ni tuo ta ngadto sa Ginoo. Ang pulong ngadto sa ato pagpasabot og organiko nga pagkausa, ni sulod ta sa organiko nga pagkausa ni Kristo. Ubos sa Roman numeral 4, dunay tulo ka mga punto. Tan-aw nato ang detalye sa matag punto. Kini nga tulo ka mga punto mo'y pag-andam nga gikinahanglan aron nga may tabo ang pagsumpay. Una, nag-ingon, nahimong unod si Kristo aron makaliwat ni David sa nga ni David kung saha aron masumpay ta pag-usa kaniya. Nasama siya nato aron siya o kita masumpay pag-usa. Nagpasabot kini nga gihimo ni Kristo yang kaugalingon nga samag tanom andam nga aron masumpay ta ngadto niya. Ang A nagpasabot sa iyahang pagpakataw, ang B namulong sa iyahang sunod nga sa iyahang pagkalansang. Si Kristo na putol o nasamaran ngadto sa cross aron nga masumpay ta kaniya. Sa letter B dunay tulo ka mga punto. Uno, ang pagkahimo ni Kristo nga sanga ni David wala magpasabot mismo nga masumpay siya pag-usa kanato. Nagpasabot kini nga dunay lain nga kahikayan nga gikinahanglan. Nagkinahanglan pagputol ang pagsumpay. Dili masumpay pag-usa ang duha ka sanga kun dili putlon ang duha. Ang A nagpasabot sa kasinatian ni Kristo sa iyang pagputol. Giputol si Kristo sa dihang namatay siya dito sa krus. Ang B nag-ingon sab giputol ta sa dihang naghinulsol og nidawat ta sa Ginoo. Og nagsumada ang tres human sa pagputol nahitabo ang pagdugtong ug ang organikong pagkausa. Busa sa pagsumpay doon na tayo pagputol, pagdugtong ug organikong pagkausa. O ang letter C namulong sa ikatulo nga kahikay. Human sa pagputol nahitabo ang pagdugtong ug ang organikong pagkausa. Busa sa pagsumpay doon na tayo pagputol, pagdugtong ug organiko nga pagkausa. Ang letter C mao ni siya ang ikatulo nga kahikayan. Sa giputol na si Kristo dito sa cross, gibanhaw siya aron mahimong espiritong taghatag og kinabuhi. Ubos sa letter C dunay duha ka mga punto. Uno, nag-ingon sa pagkahimong ingon niya na nga espiritu, andam siyang isumpay ni Kristo. Unya, ang dos, nag-ingon sa naghinulsol og nidawat ta sa Ginoo, ni sulod siya nga espiritong taghatag og kinabuhi sa atong espiritu. Gipadangat ang Kristong kinabuhi kanato o gisumpay ta pag-usa kang Kristo. Giingnan ta sa Roma 6:5 kay kung nagtubo tao ba niya diha sa pagkasama sa iyang kamatayon, masama sa biyudta sa iyang pagkabanhaw. Ang nota ni ini nga bersikulo nag-ingon, nagpasabot kini nga organikong pagkausa nga diha niana mahitabo ang pagtubo nga makapaambit sa tao sa kinabuhi og mga kinaiya sa laing tao. Sa organikong pagkausa nato ni Kristo, nahimong kasaysayan nato ang tanang naagian niya. Ato nakaron ang iyang kamatayon og pagkabanhaw kay naa man ta niya og organiko gyung nagdugtong niya. Kini ang pagsumpay kun grafting. Kanang pagsumpaya na una nagtaktak sa tanang negatibong elemento nato. Ikaduha, nagbanhaw sa atong mga galamhan nga linalang sa Dios. Og ikatulo, nagpausbaw sa atong mga galamhan. Ikaapat, nagpadato sa atong galamhan og nagsurop sa tibok natong pagkatao aron matransformata. Ubos sa dos, dunay tulo kagagmay nga mga punto. Kini mga puntuha namulong sa atong kasinatian sa kamatayon ni Kristo og pagkabanhaw. Ang A nag-ingon, kining kinabuhi sa kamatayon og pagkabanhaw.
Ikaduha, isip espiritong taghatag og kinabuhi, gihatag ni Kristo ang yawi sa kamatayon og pagkabanhaw nato nga mga magtotoo aron mamatay og mabanhaw ta uban niya. Ikatulo, ning kamatayuna og pagkabanhaw gisumpay ta pag-usa kang Kristo. Karon maadto ta sa katapusang tulo ka Roman numerals. Kini nga mga punto mao ang mga kasanatian sa sinumpay nga kinabuhi. Ningon ang Roman numeral 5, isip mga gipanganak na pag-usab kinabuhi gyud ta sa sinumpay kinabuhi. Sa kinabuhi nga nausa ang duha ka kinabuhi aron organiko motubo. Ang Juan ningon ang Juan 6:57 maingon nga gipadala ko sa buhing amahan og nabuhi ko pinaagi sa amahan, ang mukaon nako mabuhi sab tungod nako. Dinhi makita ningon ang Ginoo nga nabuhi siya tungod sa amahan. Kini nga mga pulongan nagpasabot nga ang duha ka persona na buhi ingog usa ka kinabuhi og dunay usa ka pagkinabuhi. Ang anak ug ang amahan duha, apan wala sila magkinabuhi sa duha ka kinabuhi ni magbuhat ba sila og duha ka pagkinabuhi. Doon na lang sila usa ka kinabuhi o usa ka pagkinabuhi. Ang anak nagkinabuhi naagi sa amahan o ang amahan nagkinabuhi pinaagi sa anak. Numurag ningon ang Ginoo sad nga ang mukaon nako mabuhi sab tungod nako. Nagpasabot kini nga ingon ang anak o ang amahan duha ka persona nga dunay usa ka kinabuhi pagkinabuhi kita sab. Diha sa og ang anak maduna gid usab dunay usasab nga kinabuhi o pagkinabuhi. Ubas sa Roman numeral 5 dunay tulo ka mga punto. Kini nga mga punto nagsulti sa kinabuhi nga atong ikinabuhi humanta mausa o masumpay ngadto ni Kristo. Ningon ang unang subpoint sa gisumpay ta ni Kristo dili na kita magkinabuhi pa sa atong kaugalingon. Pabuhion hinuon nato ang pneumatikong Kristo sa sulod nato. Ang punto dinhi maong tugutan ang pneumatikong Kristo nga mabuhi nga ninato. Og ikaduhang subpoint ingon dili na gyud ta mabuhi pa pinaagi sa atong unod o sa natural ba natong pagkatao. Mabuhi inon ta pinaagi sa atong espiritu nga gipanganak na pag-usab sa espiritu nga gikasumpay na ni Kristo. Ang punto dinhi mao nga magkinabuhi diha sa gianak pag-usab nga espiritu. Ang katulong subpoint maong pinaagi ning pagsumpaya na usa na sagol ug natagik ta ni Kristo aron mahimong lawas niya. Ang punto dinhi maong mahimong lawas ni Kristo. Karon moadto ta sa Roman numeral 6. Kini nga punto may kalabutan sa kasinatian sa kini ang sinumpay nga kinabuhi. Dili binayloang kinabuhi ang sinumpay kinabuhi kundi panagsago sa tawhanong kinabuhi og sa Dios noong kinabuhi. Ang Kristohanong kinabuhi dili binaylo nga kinabuhi pagbaylo sa ubos nga kinabuhi sa habog nga kinabuhi kundi sinumpay ang kinabuhi pagsumpay sa tawhanong kinabuhi ngadto sa kinabuhi ni Kristo. Daghang Kristohanon ang dunay sayop nga pagsabot sa kaning relasyon sa nato ni Kristo ingog kini ang binaylo ang kinabuhi. Sumala nining pagsabuta si Kristo nagpuli og nagwala sa atong ubos nga tawhanong kinabuhi gipulihan sa mas kusgan nga Diosdong kinabuhi. Kung basaw nato ang Galacia 2:20 sa mabaw nga pagpasa tingali maghuna-huna ta sa kalabot sa kanini ang biniloang kinabuhi sa gisgutan nining bersikulo kay niingon man si Pablo nga siya gilansang na sa krus uban ni Kristo og nga wala na siya mabuhi siyang kaugalingon og nga si Kristo nabuhi na diha niya unya ingog mga naluwas dunay mga negatibo nga mga aspeto unya gipadaplin ug ang positibo nga mga aspeto gipausbaw pinaagi sa pag-anak pag-usab. Doon na natay gipausbaw nga tawhanong kinabuhi wala magpasabot nga doon natay binaylo ang kinabuhi o gibinaylo ba nga tong daan nga pagkatao ngadto sa bag-o nga pagkatao. Doon na gyapon tay pagkatao
nga nadawat nato sa pagkahimugso nato apan sa wala pa ta maanak pag-usab ang atong tawhanong kinabuhi ubos o karaan. Human ta maanak pag-usab ang atong tawhanong kinabuhi na pausbaw og tungod niana ang kahikayana na pausbaw kini og na putli kining gipausbaw og na putli nga kinabuhi mao ang bag-ong ako sa Galacia 2:20 ningon si Pablo ang kinabuhi nga nadawat nako karon diha sa unod gikanabuhi na nako sa pagtuo. Si Pablo nagkinabuhi sa kinabuhi nga mao si Kristo mismo siyang kaugalingon. Ubos sa Roman 6 dunay tulo ka mga punto. Ang unang punto nagsulti sa kahulugan sa kanang binaylo ang kinabuhi. Sa hunahuna sa binaylo ang kinabuhi mao ang gitugyan nato ang atong tawhanong kinabuhi sa Ginoo o gipulihan niya kini sa iyang Diosdom kinabuhi. Unya ang letter B naghatag nato og hustong pagsabot sa sinumpayng kinabuhi. Ang ingon ng B, ang Kristohanong kinabuhi dili binaylo ang kinabuhi kundi sinumpayng kinabuhi ang panagsago sa tawhanong kinabuhi sa Diosdom kinabuhi. Uban sa letter B, dunay duha ka mga punto nga namulong labi pagyod kalabot ni ini ningon ang uno, walay pagbayloay sa kinabuhi. Dos, imbes magbayloay, dunay hinuoy pagpaambit, pagpatuhop sa Dios nung kinabuhi nga nasa tawhanong kinabuhi o panagsago sa Dios nung kinabuhi o tawhanong kinabuhi. O ang italong punto, nagsulti ka nato nga ang kasinatian sa sinumpayng kinabuhi, maayo kaayo nga kasinatian sa paagi sa kinabuhi. Ang labing maayong realidad sa Kristohanong labing matahom nga realidad sa Kristohanong kasinatian mao ang nga nausa ang mga magtutuo ni Kristo kinaiya sa paagi sa kinabuhi. Sa iduna tay ingon niya na kaubos nga kinabuhi nga puno sa mga kalainan apan kahibulongan kini nga mausa ka sa Ginoo, mausa ka espiritu niya. Unya dunay duha ka punto ubos sa letter C nga labing nakaugmad niini nga punto. Ano ang naingon alang ra gyud sa usa ka butang ang tanang pagkamao ni Kristo ug tanang nabuhat niya nga siya ug kita organiko gyung mausa ug magkinabuhi sa sinumpayng kinabuhi. Og ningon ang dos sa pahuli sa Ginoo, pahuli niya kining gipasagdan nga butang kalabot sa sinumpayng kinabuhi. Karon maadto ta sa katapusang last Roman numeral, namulong kini sa positibong mga butang nga masinatian nato diha sa pagsinumpay nga kinabuhi. Ningon ang Roman 7 nga sa sinumpay kinabuhi wala wad-a ang tawhanong kinabuhi kundi gipalig-on, gihipausbaw o gipadato hinuon sa Dios non kinabuhi. Kinahanglan nindumna nato ang lugwa sa pagkausa o pagsumpay sa kinabuhi nato ngadto ni Kristo. Ingog inalimahan nga kahoyong olibo nahimo tang masigaw malambit sa gamot sa kadato sa kahoyng olibo. Ang kadato sa kahoyng olibo nagpasabot sa kadato ni Kristo ingon nga inugmad nga kahoyng olibo nga nagpalig-on, nagpausbaw o nagpadato kanato. Ubos sa Roman 7 na 5 ka mga punto nga nagdetalye kung giunsa sa Dios nun o mas labaw nga kinabuhi, naglig-on, nagpausbaw o nagpadato sa atong ubos nga tawhanong kinabuhi. Ningon ang A, sa sinumpayng kinabuhi naara gihapon ang manungdanong mga kinaiya sa sanga. Apan gipausbaw o gipatransforma na ang kinabuhi niini sa pagkasumpay niini sa mas maayong kinabuhi. Ningon ang uno, gibuntog na sa mas habog nga kinabuhi, ang mas ubos nga kinabuhi. Og dos, ningon, gipadato, gipausbaw, o gitransforma sa mas habog nga kinabuhi, ang mas ubos nga kinabuhi. Kini ang lugwa sa kasinatian sa sumunumpay nga kinabuhi. Dili kini pagbaylo nga kinabuhi, binaylo ang kinabuhi, nga nagwala sa daang karaang ako. Mahuog yapon ta sa usa ka bahin apan sa kalainan lang mga sa bag-ong ay ang iyang kinabuhi gipausbaw, gitransforma ngadto sa mas maayo nga kinabuhi.
aron magkumpirma nining puntuha, paminaw tas pag-iambitay sa atong brother gikan sa basahon nga fellowshipping uban with the Lord for the mingling of God with man. Kapitulo 6. Dunay tin-aw nga kalainan sa pagsulat ni Pablo ug ni Juan. Kung nagtangtang ang espirituhanon sa atong pagkatawhanon, ang estilo ug lami sa basahon sa bag-ong tugon masamara. Apan lahi sila. Kini nga kalainan nagpakita sa kaluwasan nga wala magwala sa katawhan. Apan nagpalig-on hinuon sa atong pagkatao ang atong kaluwasan walay pulos kung mawala ang atong pagkatawhanon. Wasawa pa ta maluwas si Pablo na kinabuhi nga tinagsa sa Diyos. Wala sa Diyos nung elemento diha niya, wala sab siya mailalom sa Diyos nun nga pagbulutan. Apan human sa iyang kaluwasan dunay nabatunan ni Pablo ang Diyos nung elemento. O niya, napailalom siya sa Diyos nun nga pagbulutan. Labot pa ang iyang tawhanong elemento mawala. Napalig-onan hinuon kini napadato sa Diyos nung elemento. Kaya nasagol naman si Pablo sa Diyos ay ihang mga kasulatan. Makita nato dili lang si Pablo, kundi labi na gyud makita nato ang Diyos. Ang mga sulat ni Pablo dili lang pagpamulong sa espiritu, pagpamulong sab kini sa espiritu diha ni Pablo. Busa makaingon ta nga pagpamulong sab kini ni Pablo, apan makaingon sab ta nga pagpamulong sab ni sa Dios. Samang paagi sa usa ka bahin ang mga sinulat ni Pedro, Santiago ug Juan, dunay Dios nun nga lami. Apan sa laing bahin duna sila'y alami ni Pedro, Santiago ug Juan. Labing dunay espiritu ang usa ka tawo, labi sab nga malain ang iyahang pagkatao, kay iyahang pagkatao masagol na sa pagkatao sa Dios. Ang 12 ka pundasyon o patukuranan sa bag-ong Jerusalem dili sa magkolor. Ang kining pundasyon mao ang bililhon mga bato nga lain-lain. Dunay haspe, dunay sapiro, dunay chalcedony, dunay esmeralda, dunay sardonyx, dunay sardius, dunay chrysolito, dunay beryl, dunay topaz, dunay chrysoprase, dunay jacinth o chrysoprase. Samang paagi walay samang duha ka mga magtutuo. Dili kita suon o makapuli ba sa usag-usa kay dako kay atong Kristo nga nagkinahanglan siya milyon ka mga magtutuo aron mapadayag siya. Ang atong pakigambitay sa Dios wala magwala sa atong tawhanong kinabuhi, apan ang atong ang Dios nun nga kinabuhi nasagol sa tawhanong kinabuhi. Kini ang uluhanong prinsipyo sa Dios, sa buhat sa Dios, sa iyang kaluwasan. Ang tuyo sa kaluwasan dili man sa pagwala sa tawhanong sa tao, kundi sa pagtransforma sa tao. Labi na gyud sa atong kaluwasan ang kinabuhi o kinaiya sa Dios na pausbaw og naglig-on sa atong pagkatao. Dayon ang ang ikaduhang punto nag-ingon sa sinumpayng kinabuhi nagbuhat ang Dios tong kinabuhi sa sulod nato sa paghawas sa negatibong mga elemento. Ang duha ka punto dinhi labing nagsaysay niini. Uno ningon inanay nagbuhat ang Dios tong kinabuhi aron magwala sa bisan unsang natural. Ug ang Dios ingon gipatay ang negatibong elemento sa atong disposisyon. Og unya imbes isalikway ang atong disposisyon, gipausbaw o gigamit hinuon kini sa Ginoo. Ang naghisgot sa kung unsay nahitabo sa atong negatibong elemento nga nato. Apan ang ikatulo, ang sunod nga tulo ka mga punto mamulong sa positibong mga butang nga nahitabo nato og sa sulod nato. Ang nag-ingon sa sinumpayng kinabuhi gibanaw sa Dios tong kinabuhi ang orihinal nga kabuhatan sa Dios. Ningon si Ginoong Hesus sa Juan 11:25, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Siya nga mutuon nako bisan pag mamatay siya mabuhi siya.
Unya ang duha ka mga punto nagsaysay niini nga mga punto. Imbis isalikway sa Dios ang iyang kabuhatan, ang kunon hinuon niya kini pag-usab. Dos, tinguha sa Dios nga dad-on ang tanang aspeto sa atong pagkatao ngadto sa pagkabanhaw. Unya sunod ang A ug B niingon sa gipagawa sa Dios ng kinabuhi ang negatibong mga butang nagbuhat kini sa pagkabanhaw sa orihinal nga kabuhatan sa Dios. B. Sa ingon niini gipahili, gipalig-on o gipadato ang orihinal nga mga kagamitan nato, ang mga kagamitang gihatag kanato sa paglalang. O ang D. Sa sinumpay kinabuhi gisangkap sa Dios ng kinabuhi ang kadato ni Kristo sa sulod ng mga bahin nato. Ang duha ka mga punto labing nagsaysay niini. Ingon ang uno, gisangkapan sa kadato ni Kristo ang gibanhaw o gipausbaw nga mga galamhan nato. Dos, pinaagi ni anang pagsangkapa na bag-o ta sa atong hunahuna, pagbati o pagbuot. E. Sa sinumpay kinabuhi, gisurupan sa Dios ng kinabuhi ang tibok natong pagkatao. Nya 1 ug 2 gisurupan o gitransforma ta sa kadato ni Kristo. Pinaagi ning pagsurup sa Dios ng kinabuhi masama ta sa dagway ni Kristo.